Magunsa man ta diri sa Grand Mall Buknoy. Wa man tay mga kwarta. Sa man ni ato adiri suroy-suroy ra. Doy, ang tuba. Suroy agod. Bala nagulay kwarta. Wala nagutang nakasulod dere. Na, maron. Sakay na mi og escalator mga ludi. Dugay-dugay na gid ning taon wala maka sakay aning escalator. Murag nga ignoy na mi ba. Oy agagi oy. Sige lang gud. Ana man gid na, no? Dala na gud ni pabugnaw-bugnaw during napita kay bugnaw man. Init man kay sa gawas. Murag nga ana na lang gud. Dala na gud suroy-suroy ay. Kira? Mili na si Madam oh. Madam Cordapia. Mili nagbag. Bot paliton makahana niya. Ito man niyang ibugas sa mga bagoy. Ako gani. Wa na gyud tao palit-palit og mga kunsa diri aning mall. Mao lagi nga wa na sulod-sulod. Tagsara kayo. Jackpot kay makasulod kay pait man walay mga kwarta. No? Uy, na-chicks oh, galingkod. Noy. Noy. Buknoy. Hoy. Sa man nagtagbo biya ko ninyong pangita ha. Bilaw nakapili po kag imo ha. Pagkatibay gid ay. Uy. La. Unsa man ni? Uy, si Sindoy. Unsa man ni iya ha? Nakapili pod. Uy. Naog naman dai mi dai. Adto na mi sa ubos. Lita siguro ni maayuhon ni. Ya Buknoy. Agoy mamainit din si Buknoy di ay. Nita din ni Santinos di ay. Santinos di gi tripa na ning Buknoy ani. Saman Buknoy. Gigutom na pud ka? Bag-o ra gani ka nagkaon. Kamatay. Agoy to ara gyud. Agoy nara gyud no. Sus. Kaon pa ka Buknoy. Pangitag tuba noy basi ay tuba diri Buknoy. Gago. Doy, ang tuba. Dili na ko oy. Lipay na ka. Oo.